good morning. Nanande po ko. Adlaw Bernis, January 31, nagka-guliyang dari kay way tubig. Wa po kay bawag hapon og wa pay tubig, wa pay schedule kay nanawd ng tanam tay mga bakante. Pero sa man naman saan pagchat sa gagaw nga manawd, wa naman muagas. Ano nga naginot na laman og mineral idigamo. Mao lang ito, mao di ko kapanglaba. Bernes Rabaron, weekend na. Happy weekend sa tanan. Kamusta namong tanan? Pinakadlaw ko, wa ko kita sa ang video-video. Kay nabisi, dismaya ko. Nadismaya ko sa mga kuan. Pero sa dilaman, okay ra. Hinahinay. Walang ginhinay basta kanunay. Pero unsaan pinakadlaw ko, nawa ko sa kuan. Kaya nabisi ko pag paningkakay, naningkakay kong tagmamiso nga makita. So, nitaw, bisi ko kay nagsupply ko pinakadlaw nga maligja sa high school. Diya, itong makalugar o kuan sa gani pod, nagsige pagpatugtog ag silingan, mo di ko kay bawa naman jud mo nga di ko kay bawa mo edit. Mo na nga kuan. Nadismaya di ko dito kaniya paglabay kay agatong tindahan may to sa parinting nga naninda og kanang dapres kulahan sa Kulilya ano to sa Patrocinio nasunog. Tanaw na nga og napagbaba kay paglabay ganha kadlaw nit pa man pero murag wa na siguro ron dagtong mga tindahan dagto. Boy lamang pud tong igagaw to. Naninda kay pati lang rip nasunog. Sa tindahan man to sa mga kuan bis nagplano ra ba jud ko dadto nga mo apply kun magbilin ko snacks sunog na hinuon pero survive ra gihapon to malito gabi is bye ako Herlin nagkabibo magkarijot kay dia Herlin pero kuwang skiya wa diha nagsaray taon to skiya kita pagsaray taon maka kuan amo naman jud kay mga ano naman, isa-isa naman, wala piti-piti. Hindi ka mo dekorog paniod to, kay hapdirag mga bata ron, wak magbibawon, mga anak itong tagtaod. Diya, kabo naman tos mineral ag tubig, kay wala tubig. Nalinaw ron, kay sila yung gagaw, taling lakaw, kay nagpa-inject sa mga alaga. Pa-inject ka sa duha ka alaga. Si Sarah o si One Eye, pa-inject ka sa mga alagang sigbin. Pwede kan biti parang makaliwat o unsa kay mo puro mga baji ni mga iro puro man mga baji mga sa ni kurog panood to putod ding hang video hala kini laging way tripod tagak-tagak itong cellphone amping tang kanunay. Happy weekend yung tanan, God bless. Bitaw nakapuliki bitaw ko pagdilog ka ng sobre ni Kia pero pinaramsad kalagas alang nahalin nagharamang classmate pila ka buok ug si Mama Jolene ni Sud si Jason Bitbik mura jud to sa ni Sud sa sobre ni Kia napayang kabats murag hang natigong sa sobrang Kia ko nagudto murag 450 ra kan Jolene Mama Jolene 150 kang Jason 100 sa classmate pod 100 tapos isa guys 50 murag 450 ra lagi lagi na laman to kay may magud sila nga as dakdakan kuno ag si Iyas ng papa kay tos gawas so ay gilisod taon pod og papa di mahaman ang isang pinianan at sunay ka may makatabang para sa eskwelahan. Bana. Dan ada kusbay, hanggang napalit. Will. Kaya di pang ubo mga tao ni para pa ko nakapalit og orange. Doy. Bigas. Kilo-kilo ng bigas.
Magsinila man kog 5 ka kilo. Kay tumal ang mga maintenance. Kay ubo. Kusiran. Kape stick. O kaning may tawas sa mga bata ng pagbuwang o represent. Kapiraw po ang kanton. Kapiraw po ang panhapon kanton. O sentral. Kape mais. Muna yung bisyo kada hapon. Bahin-bahin naghanin mapalit. Katang kinakapait ko kuan. Tapay kusiran o maintenance pas high blood. Pasipon. Budoy ubuman. A few moments later. Hello, mayong buntag sa tanan. Dada po ko sang abuhan karon dung agde ko rong saging. Diya kayo, abalagi tarang kahoy ko may tao. Morning harang luna o bagaw. Na, ang saging das niya ginsimana, nasagol-sagol na hinog og hilaw. Dingag kurog saging kay magsugba ko ron og tilapia. Para sa dinungag nga saging. Tanang ko sang abuhan. Anang mada Sabado nga muli ito ko dari kay ang mga binilin kada Sabado na ito dari. Nagunahon, nasilhigon. Napay bubuon sa paman ko pamahaw. Manangdag ang sakog saging una. Dali-dali na po ding pagbidyoha kay nagpatugtog na pusugod. Man, nasa ba ni muli? Hutan. Kabang, nasas gawas nagkuha, nagkudkud kaya limuot sa sud. Mas gawas kay aircon. Init at susud. Subakan ni mo gani subak. Wa. Muni nabtan. Gabi. Ubasa. Mugay. Napagdisam ka gabi kanong aloy? Lain nga gabi? Alas ubos na. Laki mong ko, magsabit ko. Grabe, hinabang ka. Naghan bitaw. Pagipatay bitaw, anak ko ka nagkatawan. Muti sa pag ko. Para sang wahing tinanong ba ni? Masukan mo ni? Bukan dipod. Napaw. Ang tinang das kilid. Buhay palis ka nanay. Para magsagot. Saan pagi? Kari daring kuan baras. Kita belum hujan ni kuan. Mando para magkanglanis ubos to ah. Si makaingon mo kang nanay kamutihan aga po di dani gamay. Sakado. Aga po di dani guad-guad. So nakakitas pagguad mo ni kang anang pangutian anak unod saron
Muna nakuha na ha. Jawa pa ni kamuti ha. Ha? Sino kailan eh? Saan eh? Ano mga muti? Dagang isnil. Ano sa isnil ang kamuti? Masagbot. Saba. Saba ang kuwan. Pinto. Tignan. Puro mangkugon. Iwan. Indahaw. Ha? Indahaw. Ano ni ko dun? Malagal indahaw. Ano? Nabato ang ampun. Huwag na nag-ibot niya lumat na lang karlan. Nag-unod. Lah, madaog. Huwag na nga ba ko may namunga. Pakon na. Karlan. Uy. Ayun pa. Ganun panglutan ali gani ha. Wah, intay lay mangguna dani. Lay mangguna. Nude. Ay. Oh. Pasin na. Yeah, yun nun. Na, buwan na.
kabuok. Sumanubdob ko kaya ni Uwan. Tinaguruhan ka ni Kuya Armas. Ang nanag kuan. Banghoy sa muti. Kuan. One. Ang taon dari lain mo. Sige Uwan, pilit ang sagbot. Karang saro. Karong timingan nga Uwan. Sa panagpikaw sa sentring lawas. Ang bukot-bukot. Kirain tayong agi kada uli sa bado, pero ka sa bado wa kay Uwan. Ano tunon? Pagli bok-bok, labaw na anag ugon, langhoy. Agad po nagunahan, bintaha. Bintaha agang na, hurandas ng agi. Panikado na. Ang ginan sa una ka to, nabintahan na to, tatulabog. Ang gihagnot-hagnutan. Ang mga hindag ko ang nagunahan.